Tungod na itong panting, wala ba, pre? Lo, Ay, saba. kisa man to, kisa mo. Ano na itong panting, ana? Hoy! Ikaw na nagpasakante! Sabi mo, Singot ba? Saan yun? Uya na. Ulas ako. Sige tayo. Ito ko yung pupong ko rin. Ito ko rin. Saan yung pakis na baksi mo eh. Buho pa kayo. Saan eh. Buha siya kasi nito. Nakatuwag ng makagawas na. Suka rin pumo ko. Oh, Pre, sorry. na-practice ko boxing, pre. O ba? Mo lagi paningot ka? Pati ko taas sabi, buka itong pumo, pre. Tag 5 kilo ko rin. 5 kilo po, tanan. Bakit sa mga pangandaman ni wala? Wintra ko boxing, pre. Amo ba? Kailangan ko yung pangandoy nga. Pero mo kay angay priyoy. Ako nang, Mo kay angay priyoy. mabito na practice. Daan kayo ng mga yan ko. Mo kay angay mo baksit priyoy. Puti ang nga. Di ako, beto, tiyan. Dili. Dili magula pang wala imong hanglawas doon. Pangrupo mo pang romance mo na. Na ako sikreto ko ay sab, ya. Ha? Ay sab, ha? Saan? Dili. Mabawa ang sabon, dekado kayo. Dili ko sa ba. Sabagay sekreto ito kan. Ako yung buksinero nga. Champion. Mo ba? Wala ko na saba. Ay saba. Okay. Sikreto na ito na. Champion. Pero wala na kay pa, wala na kita yung champion ka. Uy, kita. Ano? Wala na na. Sikreto ka ni. Saba, ha? Wala problema na. Champion ni. Oo, wala problema na. Just practice na ko kay. Para, yun ang panungay ba nga. First timer ko. Ako yung champion sa boxing. Okay kayo. Pero sayang nga sa lawas ng himo ng bakso. Ay, di marali. Oy, pre. Solusyon na yung doha. Di. Bakit yung boxing pre? Practice yung boxing, pre. Asa maka mo apil sa marathon? Dili. Tunang. Boxing, boxing. Boxing. Eh, lapit tayo maraton na. Oh, ring nang upat ka. Ay, abiliana ba? Oo. Ya, abiliana. Nay tuyok ba? Boxing sa pre. Boxing day. Ako, pre. Practice ko, pre. Paningot ko na. Na ako sikreto, pre. Sabi sa kito. Ay, yung saba. Ikaw mo na ba kasi saba ka ba? O di lagi ato na. Ako na lagi na. Ako na lagi na magsama. Sabi sa kito nimo. Ako yung champion sa boxing. Tama to. Champion ni. Ay, saba. Ikaw. Nakasikreto ba? Ako sekreto. Ikaw sa sikreto mo. Ay sa magsaba. Sad. O di liyo sa bali. Bali. Sige. John. Ako ikaw. Itong ay ang ako'y kagawas mo. Ako mo sa lina. Manok mo tawa? Ay, saba. Manok. Sekreto na. Sikreto na ito, pre. Sekreto na. Ay kini panabiyag. Di ba, pre? Ingon makana ko nga. Dito ka sa puno ko puyo. Ano ni? Oh. Bitaw mo ang istorya niya. Di. Nasa skundra Ano to. ni? Sa una, sa dito kami puyo sa bukid. Oh. Ito ko sa ito din balay ko bukid. Tawa kami yung puno. Ito. Ah, sa una, sa bukid. Mo dito si Juan de. Pero, puno na. Ano na? Pundurot. Ah, Ay nung kapre nga si Pero, ay, sa Baritonyo. Nangita siyang manok. siya din nakuha. Ay, nagsapa. Ito na. Ay, nagsapa. Ay patay yung kantonyo pre. kawat ini manok. Yung Masulto din mo. Adi Sikreto din. sikreto na na. Sikreto. Sikreto na, bro. Kawat. Ay eksaba. Oy, saba. Ako'y gatawat siya. Sinigan mo dito. Mo dito mo gihato sa mo ni sabaw ni lami kay uno de. Oh, oy. May. Mo ni sikreto mo, pre. Oh, sikreto ako. Manok kawat. Bilibot. Yan mo tara. Hiniktan mo. Hiniktan mo manok. Ako sa pin naso ko sikreto. Oh, Unsa na, pre? sikreto mo. Ako sikreto. Bro ay mo saba. Adi, di. Nauso ba kayo mo Boy, sabay. Ang kuan sa ato silingang ra ba sa taytayan ba? Oh. Naman tay puno ang nangka. Ang dako nga puno kanang bunga niya. Aw gigawat. Lamia. Katong taas ng bunga, pre. Oh. Katong gikaon yung duha ba? Kanto. Wa ga po ko makontento pre. Ano man? Ako taga nagibalikan pagka sunod adlaw. Ano ba? Ang mangga. Ya. Lami kayo. Ang bunga?
Dili. Ako sa man. Pagbalik, ang punuan na kayo gida. Kay tamis kayo. Makaon pa tayong puluan, hindi na makaon. Ang ato na ito. Ako na itanong sa mga klasik pamunga ba? Gibot, Sa gibot, ano, pre. sa ano, Gibot, sa ano? Gibot. Nadaog, nadaog. Gibot. Da. Hindi na ginaw ni. Bila sa- Kami tamis ko. Do ay saba. Ako pre, napakabiglayan sa sikreto, pre. Ay, gimong sabahan ka. Dili. Unsa na, unsa na. Na, secret. Atong nga yung adlaw, pre. Ilantan ko, pre. Kit yung ulo. Oo. Karong kita mo panting ka ng way lababak. Ako gipong, puro mo diri. Abante. Ah, pangisan ni mo. Paghuman, Sa paisa. pagkaugma na ayaw ko. Tungod na itong panting, way labab, pre. Do. Ay, sabah. Kisa mo do, kisa mo do. Kaana itong panting, kaana. Hoy! Di ka na nagpasakbante! Wala na. Di mo nang gikuha! Ako na sikreto masakpan eh. Kaka pre. Kada matay lawat na. Hindi nagkuha sa kung Sabah. Ay, laba!